Nasubay na sa Traffic Enforcement Unit ang sakyanan nga may hit and run sa 64 anyos nga babaeng pedestrian sa may Archbishop Reyes Avenue sa Dakbayan sa Subo niadtong Setyembre 27. Matod sa hepe sa Traffic Enforcement Unit, Police Lieutenant Colonel Miguel Andeza nga gumikan sa CCTV na trace na nila ang conduction sticker sa electronic car ug nasubay ang car dealer ni ini. Wa pa nila makuha angan sa driver ni ini apan base sa komunikasyon sa TEU sa pamilya sa abogado ug sa biktima nakig-alayo na kanila ang driver ni ini. Magpaabot na lang sila sa resulta ug galing adunay settlement nga makabot o mupadayon ba sa pagsangat ug kaso ang biktima batok sa driver nga naka-hit and run kaniya. Samtang gibutyag ni Andeza nga ana-ana sa luwas nga kahimtang ang babaeng biktima. Una nang midanghop ang pamilya sa biktima ngadto sa Traffic Enforcement Unit.